Angul ang usa ka construction worker human GITIGBAS sa KAUBAN sab nga construction worker pasado alas 6 Lunes sa buntag. Nahitabo ang insidente sa barangay Mintal, Tugbok District, Davao City. Giingong Selos ang motibo sa pagpanigbas sa suspect nga giila sa kapulisan nga si Joseph Condeza, 34 anyos, residente sa Lakson, Barangay Kalinan, Kalinan District, ngadto sa biktima nga si Rafael Borlas Ariola, 43 anyos, nga taga Barangay Maa. Gidudahan sa suspect nga dunay relasyon ang iyang asawa ug biktima. Information nga nakuha nato, sir, is wala magkita ang kaning biktima ug ang kaning asawa sa mao nga suspect kung nganong iyahang na una-unaan nga naa ni relasyon nga wala man nagkita bisan kaisa ang kaning biktima ug ang asawa sa mao nga suspect. Based na po sa information nga nakuha nato, statement gikan sa kauban sa trabaho kaning biktima. Sa report sa Davao City Police, kalit giatake sa suspect ang biktima ug gitigbas gamit ang samurai. Daghang samad tinigbasan sa lawas ang biktima nga daling gidala sa ospital sa miresponde nga emergency medical technician sa Central 911. Ang biktima is gihulat naman ni sa suspect nga muagi or mo sulod sa mga trabaho sa isang construction site. Nadakpan na sabdayon sa mga pulis ang nanigbas nga suspect nga nakakustudiyan na sa Tugbok Police Station 9. Na-recover sab ang gigamit nga samurai. Matod sa Davao City Police, desidido ang pamilya sa biktima nga mopasaka og kaso batok sa suspect. Pasakahan siya og frustrated murder. Stable na ang kondisyon sa biktima. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.